de burburon we. Naputot orsa. Eh, banaw ano? Saan nayaga ta? Yo dyan ni paigamuan di ayo. Ikaw yung kay. Ayo mayatan anay umali ikaw ni ay fangad at agway ju sumro ajuto. Into manganja mangkapi. Kata kagi pana ni bisita tao. Kili. Ayan. Surat naman jalan ako ni. Banaw. Ganti ayo. Ano dyan sa ampo dyan dyan. Sa sumay lang ay pumarawan niyan na go tao. Road, kedua. Nah, dia ikaw ni. Anak ko lang gusto ko man lako ba lang saan. Nat po ni Atnat sa todo siya tiginawan ni Daran. Amaan niyo lakay ken apli. Nat po ni An. Daran din na Tubay. Tara desa tigaman. Maksudnya ni ang burbunan ta. Nagsinungat iti igam da Andres ken abe arumin tanda iti panaggayem da nga winitnesan iti pamilyan nila kay ngawi. Daytoy nga proseso ket allasiw or exchange of token. Nga road. Dauman ta. Renta. Painang ka garud. Painang. Oh, an sila tano at na tayo may lang at ko ni. Garud. Woo! Ano lalakat ko ni? Wala dyan tango ko tao. Napon, yan dadatang taulasan. Sanay mimitingan tao, desa now dyan, iya ibagaan di ayaw. Papangat ni. Lalakay, ngo di banaw. Nabutot orsaw, anaan siya Ni mo saan siya, no, piya na, pura ano yun dyan. Taam, barwa may lang niya nga, darana na umoy, apuntaw. Kung nga sumiado, dosay lakay, tangi gaugod na. No, siap pakai desa de. Oh, viviu la ta kalam kad lubikat pakai fulak iway pampuliti. Anat po ni Atnat. Sumiado da. Umoy, ang bulete pegat. Abanaw. Tadi garod. Siap pakai. Saya ining wa. Oh, siya. Okay. Woo! Kailangan pa na, mampagpagata ko yan. Wak pa yan ta, ang kotak si Pangad, kailangan tao. At ang pagpagkakami, panggap si Pachong. Lanyuan, nustudin, pagkaka, nantayo onak si Pana. Napayano kamas na ta awat man chow. Asan ta ko no umoy ta ko sin puntok. Sa'yo ka road. Iway ta ko nat. Ba't ngan kaso no mo siya guminga. Tagsaganahan ta ko na kay Gio. Sa'yo ka road. Iti nagsinumbangir nga ili, ket makitkita nga inyuman ken impakaammo dagitoy naggayem,
ti panaggayemda iti panglakayenda. Nagdesisyon nga rod ti ili nga bangat nga agbaon iti apan mangimbitar iti ili nga banaw. Tapno maananay ken mairutan iti panaggayemda. Daytoy a proseso apo ket makuna nga bulliti or fulliti. Bangad! O, titiwa na lang po. Ako. Achichi! Kami, rin paunda, mampulite. Po, bangad. Unta, ito ko dyan kayo sit do ka, jit, nang chon fo jong ijin fanaw. Tunok kayo. Tuman dyan jit, ito ni fanga dyan nangingitit. Wiso, lumnok. Kami namok yan. Ikagingan dyan, no kaya? Adyam, talakay. Ay papangat ta, mambagan ta kwento yan. Ayo lalakay tahu kanu aci ta andi cak. Bisita tahun menam buliti. Susulod ay dalaw. Sa kami libuon or mo lang buliti yot la. Unle po piyakit. Kaya kami di ka lo piyon yun kaon ko puchong tako. At dyan, wait lang. Kaya, nagtagana takon na, wait lang on. At kamahan jit, mento, bigat no. Kato mo yun ya. Janggayan tao yung jet sa ito na labi. No, bigat, masapa tao tao, libuatan. Yung makiyang man. Kaji ka ron? Kajon. Sinangaili nga rod ti banaw je tallo nga napan nagbuliti habang agbit meeting da no kasano da no kaano da nga agrubwat nga apan bangad. Ay, liani fanaw! Wait ako makifotong ifangad! Tao! Tawat ako! Sakbay nga nagrubwat ti taga-Banaw, ket inikanda pay ti pabalon dagijay nagbuliti iti gaman, ken daduma pay nga napateg abanag nga mabalinda nga ited akastanda iti nabara nga panagrespeto da kanyada. Kabayatan na madamamet ti sagana iti ili nga bangad. Ada agbalsig, agbayo, agaramid iti itsasan, pagwi, kenda dumapay para iti isasangbay dagiti kabodong da nga taga-Banaw. Ay, susunod ay banaw. Sakon nan ipuyat an sayo moy sina bangad man Bodong. Dumagas ta ya. Foro ita into ko na usay forok. Sakbay ako umoy
kan apu pangat. Siya, ta, mga nanto pa yun sa Kalinga. Sinangailin pa'y tinapan nagbuliti dagiti tagabanaw. Pinaturog kada pinakanan na dagito iti mismo nga balay na. Sakbay nga apanda iti venue ti kabodong da. Para iti impormasyon ti kaaduan, saan nakaskarina iti maibaon nga agbuliti. Masapul met nga adda kabalinana, respetado, ada leadership na ken pagulidanan a tao. Doon ibanaw. So ta nasa ba kayong bumangon? Takon, malubat kayo ta. Ito ko lagyan di Bodong tako. Apo pangat! Lahat yung laon na mga inita ko ni Dilaw, un mo ay makabutsong. Tommy. Viviun ege utakolosan. Anyan laon susulod na mga ilian na po Dilaw. Anyan lang kay Liano ni Bianged. Kahit kapot alam na si Tayon yaon, ano ukod kapo si Botchong. Kahit inta ko isang lep. Kahit sakbayon mo isang lep. Kahit ayakin to ko lang lakay o sa ni Bianged. Tamoy la iluwalo laon bias. Lakay ungas. Amamen kapulian.
Yung kasi istyungan, talapunot yan mo'y mayaman. Puchong, mo'y may lancet-cet kan. Umali uyalan juan pangat. Silang tribu ta cica umula mga siyang lip silang bias. Tsaka yung babaros, umali kayo tayong kayo iwayas sa laon bias. Kanya lang mangilita ko. Iya lang bibiyai kayo iwayas leta chekot. Akas na imatangan, inyinumda akas panang lukat iti programa. Daytoy a proseso kat sunglip winusurdip. Maysa nga panglakayen iti ili nga banaw ti manglukat iti burnay nga naikabilan ti basi. Apaman nga nalpas na ikararagan daytoy. Jay kain nga nagserbi nga kaleb jay burnay wenno gusi nga naikabilan jay basi ket maited ijay elder nga nang lukat. Agraman jay tabako ken kwarta nga nayon na. Bayat iti programa ket maiwaras met iti makan para iti amin. Pagtugawen ti mangiturturong wenno moderator dagiti tattao para iti sumaruno nga proseso. Tiga po talagang po si singlip intakucho ngayon alam pagpagta. Ama ila alak kanya lalakay bipyakot. Amman to ko at ikon jiwa yalaon. Talakay ifingay may kapusin lang pagta. Ayakin to ko ulakay ifyalaw. Unmay mga ifingay si ugod la. Nabalon akaw takulosan nandatatong sina. Inta ko manugudan ng pagtan jimbodong dimbanaw kan bangad. Kung manugudan tako. Jong yun anakin nalalay. Anakit bumayuan takulosan. Hanan inta ko manugudan pagta ulumawekan di osan tago. Isundan annam patoy, akaw, pugod, unmoy di osan tago koon. Moy di osay lakay ibaga nupika mo tandiha na makwal lawem. Yun egyo tolosan. Yan may bigak kanyan biga mutan ni lu pumatoy ka. Yun egyo lu pumatoy ka patoy mit na biyayos lawo. Sala. Lu pumatoy ka sala. Apas kasi simpuyo luwang pita or pilak. Makwaon ajin 10 yung luwang koon takon 5. Tapos dagan ko laeng pilak. Ngayon na kailangan na biyakit maison ni maisong biat yutya jin kalala. Lakayan si Su. Dumakwala takalam. Si simpuyo awet si lintog. So, kamasat ka road, uli na ijupukat ako, ikataw si Tingana. Atin simpo, bawasan ko tuwa, sa pangtot pitang sipitak, balin si Wayo, Torn Pita. Sa kaasi din, kaduan jijin pumatoy, at least kung ano ay pumatoy, siya ay manchusa. At least kung ay pumatoy, siya ay may kulong, kamasti. Tayo ano, sa ay din, magpakuha na. Oh, siya no lahat ka busi bibituk on chonyo kami. Yeah. Kaputa lalo si Teon mamalakpak tako oh. Tsaka yung ngayon pipiyain ni makilita ko ni Vilaw, maason ni may bigayo.
moderator, anon chit anak takuon mariripiton ilit ako kan anon ti multana tapno matikamuan amin chitago. Amutan yilet o ngalam on rep inu pugod ked simpuyo on wang ya saan on metod si kapuchong ya lu la toilet on ni rep lu ke 12 on wang ya saan on metod di kapuchong ya kasupang. So nga lu chita ko ket masapi ko maon na alagaan ta ko bibiyai ti siya lapuan ta ko chi lapon ta ko lu chi mait chi bibiyai. Stumit lang na yung bagam. Sa ati, pangpangato ta kulatan na multana. Ang babae, siyaod man kapuan, jitago. Kan, kimit lang na mangwa. Pangpangato ta ko, tapno man nakom na man pugod. Tapno, ati na pa yan o ululiton. So, ati na makwas itong pochong, kataw korte. Sa ati, Siya kalaw. no, yakin na parit, katawat achuta, may mga si Bodong. Kasi, Di mana na sinatang ugod sa ipon larai mi pugod. Tapos di babae punat tilintog di atnat. So nga ipon na sa di no gona nangod di day. Ya. kanta lo ba na chita, di kayo masiseryoso. Alapo nunimfikaan ng moderator chi chekas. Lungay chi chekas la asawak. Maiso ni mutala o penalty la. Ti multan ti nagdagdagas kit ti ilalaki mangtit ti may isang anuwang para iti umili tapno maparty during settlement. Kin mangtit pa ilalaki ti talong anuwang para diyan ti nagdagdagasan na kin 1,000 pesos para diyan ti bodong holder. Kin 5,000 met kin di kasupang na. Para di babae met magtit ti duwang anuwang para di ti asawa ti nagdagdagasan. Kin 1,000 pesos met para di ti bodong holder kin 5,000 pesos met kin di kasupang na. Tion yuwa tion imbikala. Kaputa lagampot si pagpagtakid lan esitayon niya laon lalakay kanya achin mo ya ilukod. Along chong ay ujan laon lepud vialaw. Kahit lagampot si pagpagtakid si Sala. Itako silang patakid. Kahit ayaki ak uyalan juan papangat. Tadija umula may magitakid. Ilaon bias. Kahit ikalalik tiyakang kavulian. Taplumayat loyon ng ugujen yung Bodong. Pati yalaw lalakay. Kabunyan unna santuan, kapatogan, nanchayawan, manyamanan, disang lubungan. Ipaima mi kan sikaton, bachong unan kasupangan mi. Ibukbuk no man nakabalin on ayat, tapno.
bukbuk no tap no ayat no tap no bendisyon no manayang kan sa kami. Amen. Yaman niyan siya po kabunyan. Si kawadan di ani. Kampagait ambaro na programa ni. Numalpas iti pagpagta ket insilda daytoy wenno inkararagda ken ikabunyan tapno daytoy nga inaramid da ket nasayaat kuma ti pagbanagan na nang runa iti nagbaetan ti dua nga ili. Daytoy nga proseso ket makuna nga tumangad. Iti panagkwa ti pagpagtakat madanon inggana iti rabii. Isu nga iti sumaruno nga aldaw isu ti pangisayang katanda iti makuna nga ragragsak. Akas na imatangan, nakita tayo ti panaglinya iti umili abangad, nga adda iti suon-suonda nga makan, kadaules, San Miguel, Bagas, Innapoy, Basi, ken kwarta nga impanda iti mismo nga okasyon. Daytoy nga proseso ket funong, nga aramiden iti ili nga bangad, tapno matulungan financially jay agpasken. Makipakita met no kasano ti panagmaymaysa ti umili. Kahit si Sala, kahit indakaw sila on nagragsak. Kahit sakbayo ni Lukito ko lang nagragsak. Kahit kaya usan lakay, unumoy mga kalalig. Lakay, tangakaw. Jawa tok chien, tako pa nagtakje, tayan, tako mang kalalig kang kabunyan. Takje tako losan.
Ama mi unawid langit, langwa si langit kan pita, lang to si biyeg si tunggal usakan sa kami. Laon kami tumari kanya kan ika si tumubaba, si kati mantarabay, si alaon nagragsa mi, si alaon lawa lang kami lang bubodngan. Si kalatati awid makawid si tunggal usakan galaw gamput alam programa. Mi jawat ginapu. Med sasala inta ko buyaon ni ilon niya laon. Kay liya ko ni Biangit o mga paila si ragsak siya.
Alam po tayo at tabuk ka ragsak sa laoy. Kaya sakbayo din ako toyo ragragsak kaya tatala lagampot kaloy at insagana makan kaya intakuya makan. Kaya tsaka yung susunod na mga iliwi yun ibilaw, tsaka yung umula may makan. Jalan kailangan na biyakid. Kayo sa kuwan niya laon kailangan taon ibilaw makan. Daytoy nga ingkay makitkita tayo tata ket daytoy ti kunami nga paranoy. Agsisinango da nga mangan. Bisita ken dagijay kasupang da. Kaya lagampot po niya mangili lang kailian langan kaya intakuwa puyaon niya dan mangilit ako susulod na ibilaw makipaila si wayaw ragsak. Use the mic.
Ang ay sidong ilan, insali-sali damay. Tandang ay sidong ilan, insali-sali damay. Kung kami lugiyan, among unman patpadngan, dawat ni unman yaman, kanakuon ka punyan. Una urnusan, siyan kami jumaklan, kodong un makanan, hindaku ang amaan, sitaku paypayan, kodong un na pangunan, kay nga antaku okyan, hindaku suportaran. Nukat ka dyan kansayang, masapul na ipaltiyan, sa ikasimsiman, kaniyaon makanan. Kajita ko paypayan, kojong una bangunan, kay nga antaku okyan, hindaku suportaran. Awan itong si gobyerno, awat magdapay si tribo, mansagay ikaw ontaku, bantay kahintogan si tago. Awat problema taku, dagos ang masikaso, mansasangon juwan tribo, maintayin na bugado. Ajit ako paypayan, kodyong una pangunan, kay nga antaku okyan.
Kahit jalan misukat, on may mga paila si waya ragsakit, jalan pakamang, on lepod lubakin. Kahit kapot talagang pot, lasan yung paila, ragsak na kahit kinta ko lasan, malachok, lasan nunggang sa, pilanto ko sayon, lasan.
Akas nakita tayo kakabsat, binaggat ag sinumbangir nga ili iti bodong holder da. Kabayat iti panaganggangsada. This symbolizes how they care and respect their bodong holders. That no matter what happen in the future, kasi suportada latta iti bodong holder da. Kinabigatan na, iso ti panagawid iti kabodong da. Kat maikanda iti maysa nga lapa, lapa iti nuang. Natpunin ayon sa umanyo at edaran. Thank you, Gordon. Una, ikan kayo ang kabachong mi. Saan lang apo nga lapa tinuang iti pabalunda. At dapat iti bukal wenno depende iti produkto iti maysa nga lugar. Kape, asin, ken kwarta. Mabalinmet nga jay kapamilya ti bodong holder kat mangted da iti pamilyan ti kasupang da iti kain, bongor, ken da dumapay. Uray iti kwarta. Sa bali laeng tinurnong iti umili para kanyada. Daytoy nga proseso kat makuna nga linay. Wenno kamikam. Wenno atod akas pabalon kadagiti kabodong. Manyaman kami kanja kayo amin ta hingaan ni kami hiton ikaw yu ta manosaan ta kuon mampuchong. Matagot-tagot ako losan. Ladies and gentlemen, presenting to you the students from Kalinga State University, from the College of Public Administration and Indigenous Governance. Thank you and matatago takolosan. Salamat apo iti panagbuyayo ti portrayal dagiti ubing iti Kalinga State University kat ngarod mangrugi iti Diddiga tatanga oras. Na-tense kami tuloy. Pwede yung mistak da? Mistak da mo lang? Nagpas, di ako tatay, presentation? Tapos mo, hindi takpon.
For the information of everyone, dahil ti kunada nga bugik. Bugik ti tagabuntok. Okay, wala kayo bang mga kamay? Day inaramid atatay ket bugi, daytoy ket takik. Ket requesting the father of the province amang padas iti salanmet dagiti kakabsat nga taga Mountain Province. Hello. We will be joined by our Honorable Commissioner, Ma'am Jennifer Dinayaw. Okay, the Governor will join by the Honorable Commissioner Jennifer Sibuglas. And also, the NCIP, Ma'am Attorney Catherine Gayagay. Apaling. Our performers are the Gawis Cultural Group of Nasgeban Appas. A round of applause for our father of the province and our NCIP commissioner, Ma'am Dinayaw. Another round of applause for the Gawis Cultural Group. Thank you very much. Okay, once again, palakpakan tayo man, dagiti kay kakabsat tayo nga taga Mountain Province. Dagiti ti kakadwa tayo nga nagdapat dito tabok.
Thank you. Mabaka tribe of the municipality of Balbalan. So for the information of our visitors and guests, numampay ada iti munisipyo, there are various tribes within each municipalities. So dagiti nga representatives, they only represented iti munisipyo da and their own tribe. So kasla kumati dito nga sumarunod, the Uma tribe of Lubwagan, we have various tribes in Lubwagan. So the Kalinga is rich in not only in culture, but even with the ethno-linguistic groups and dialects as well. So may we now welcome our susolod on Yuma, representing the municipality of Lubwagan. May we also request the next performer to please prepare. Nagsagsagana tayo na po, the Ginaang tribe from Basil to please prepare. We also remind Limos Pinokpok. Next will be Tanudan and Tinglayan and Tabuk. Kalinggan luminawa, Kalinggan luminawa, Kalinggan luminawa. Siya susuyo tonda, inakay daginaka. Kalinggan luminawa, Kalinggan luminawa. Sasana ok yamakwa, susurot ondagaka. Sali-sali domay, mantuili, mantuili, mantuili kaot na oy. Ang dangay si dong ilay, insali-sali domay, mantuili, mantuili, mantuili kaot la oy. Dangdangay si dong ilay, insali-sali domay, mantuili, mantuili, mantuili kaot laoy. Dangdangay si dong ilay, insali-sali domay, mantuili, mantuili, mantuili kaot laoy. Dangdangay si dong ilay, insali-sali domay, mantuili, mantuili, mantuili kaot laoy. Dangdangay si dong ilay, insali-sali domay, mantuili, mantuili, mantuili kaot laoy. Lilalilay, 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 lilalay. Lilay, lilalilay, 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 lilalay. La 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 la
cả nó khỏe ra. Một quét là kiểu nào. Illallah, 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 illallah. Ilallah, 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 ilallah.
lumin awa, Kalinga, lumin awa, elalay, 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 elalay. Lumin awa, Kalinga, lumin awa, Kalinga. Elalay, elalay, elalay. Oh, Okay, thank you very much, Uma Tribe of Lubuagan. Around Palakpakan tayo, Apo. okay, partner, among ba nga dagita taga-uma kat isu ti mawawagan nga land of the tiger grass and emergency. Di gito iti magapgapuan iti sayoti tayo iti tabok, sayote kanya tongsoy.
Okay, thank you very much, Ginaang Tribe from Pasil. Palakpakan tayo, Apo. Okay, for our next performer, we have our performer from Pinokpok, the Limus Tribe.
Thank you. Our kakailyan, unitanudan. Dagiti sumarano. Dagiti kailyan tayo nga taga-tabok. Pumalakpak man amin nga taga-tabok. Are you here? Alright, adu tako. At numampay na dumadumaon tribo. Napilian da man perform. So first to perform is the mixture of Gadang tribe and Biga. And then sumarano dito'y kat mansagsaga na kayo on iminanga kan mabong. So another round of applause. Sida kakailian tako on Igadang kan Biga tribe.
the well. Okay, thank you. Gaddang Biga Tribe. Correction, dagiti taga Tinglayan. Nga, kailan da kayo paimot ni Gob, baka maungtan kami. Da kayo ti sumaruno. Ditoy. So, Tinglayan.
showdown, ada showdown. Amin da. Pangasiyo ta ang awid, agsala tayo damdama. Dati community dance. Community dance. Showdown of the Diddiga performers.
Okay, thank you. Okay. Requesting our performers dagiti parawaras iti allap una ayub anak ko dagiti parawaras iti allap ka dagiti officials tayo to the stage. So requesting dagiti parawaras apo iti allap. Okay. Ay na nga, dagiti sumasala tayo. Kan parawaras ti allap. Mabalin yung guyudan nagiti dati sango apo nagiti officials tayo bibisita kan nagiti leaders iti ili tayo nga Kalinga. At this point in time, the MC should dance. The two MCs. May we request all the Diddiga, the Tupayya committee to dance. Iti panangipakita tayo, iti kinapintas, iti Tupayya, iti Kalinga. Ket may nga panangipagpablak tayo, iti kinabaknang, iti kultura, iti Kalinga. Kinabaknang, iso iti panggap tayo nga ipamana kadagiti sumarsaruno nga henerasyon. Okay,
O talaga nga napaot, dagiti kakailian tayo. Dagiti mangipakita nga dagiti taga Kalinga ket naandor. Awanti mabanbanog. Yeehaw! Okay. Thank you to our Diddiga performers. Palakpakan tayo man na po. Dagiti kakailian tayo nga Diddiga dito mo Tupayya.